Kapag iwali gani ang mga rebulto or mga Diyos-Diyos, dili kini pangdaot sa imuhang relihiyon, kundili gipahinumduman lang ka sa Dios may tungod siyang mga pulong aron masayod ka sa kamatuoran. Mabulahan jud ka kung imong dawaton ang pulong sa Dios sa imuhang kasing-kasing. God bless. Kini nga atong mga higalang mga sulpot, maningkamot gid sila kanunay og explain or pagpasabot sa ilang mga pagpangdaot ni ginahimo sa pagtulunan sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, kay ang ilang tumong og tinguha nga may nila makakuha silag mga bulay-og og kining mga tawag ining mga way hanaw nga mga Katoliko para mamahimo nilang mga membro og pinaagi niya na mo na po ni mga taki na po sa sunod sa umaabot nga mga panahon agyan sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. So kini nga video nga ato ang giplay dili pa lang dugay, atong tagaan ni siya og reaksyon, ngano man kay kanay bitong mura pug tinuod ba? Nganong moingon og murag tinuod? Kay ang ilang gisulti binotbot og bakak. Kay pag oras gani nga half truth lang gani ang imuhang i-present or imuhang iistorya, buti pasabot ana wala nay kalainan sa bakak kina makagitaguan. Diba? Okay, natin do ka puntos mga sir og mga ma'am sa pagtubag ni ining ato ang amigo nga I think mura og born agoy ni. Number one point, kanang pagkamagwawali. Kay ginaklaim man nila nga gisugo po daw sila sa pagwali. Pero kung ato ang basahon ang balaang kasulatan, na ay mga requirements ang gitawag og sinugo sa Ginoo nga makaingon ka nga iyan ni sa Ginoo. Number one nga requirement. Number one, kanang gingon ni Ginoong Kristo, St. Matthew chapter 28 verse 20, "Og tudloi sila sa tanan nga akong gisugo ninyo." Buot ipasabot kanang maong mga tawhan na naay koneksyon niya. May bitaw ko natong i-upload sa 19, panglakaw mo. So gipadala niya ang iyahang mga apostol sa pagpanglakaw sa tibuok kalibutan, maghimog mga tinunan. Again ha, maghimog mga tinunan. Buot ipasabot ang mga apostol nga naay mando nga gikan kang Kristo nga magtudlo, maghimo pud og mga tinunan aron makatudlo pod. Kay kabalo man ang Ginoong Kristo nga dili siya magdugay pagpakig-uban physically sa iyang mga apostol. Manang kinahanglan nga naay mga students. Ug kato po mga estudyante manudlo pud to kay mo may instruction. Mo may basic command sa Ginoong Kristo to teach them o teach them all that I have commanded you. So buot pasabot, wato ang sabton pagsakto, ang mga sinugo sa Ginoo naay connection kang Kristo. Ang mga sinugo nga magwawali naay connection sa Ginoo nga mo'y nagsugo nila nga tudloi sila sa tanan nga akong gisugo ninyo. Mabota ningon San Pablo, Romans chapter 10 verse 14 to 15, unsaon man pagdawat sa pagtuo kung walay magwali? Unsaon man pagwali kung walay gipadala nga mga magwawali? Subot pasabot ni ana, ang tinuod nga magwawali gipadala nga naay koneksyon kang Ginoong Kristo. Pag naay magwali nga wa gani koneksyon ni Ginoong Kristo, buot pasabot ang iyahang ordination way koneksyon kang Ginoong Kristo, kanang moong magwawali bisan pagkamilyon pa na magkutlo sa balaang kasulatan, di na tinuod, but-buto na. Biblia na gani mismo nagsulti. Diba? Dili man nato na imbento-imbento. Biblia man ang nagsulti. Mo na kamo mga membro aning pastoyan eh. Siguruan ninyo, pangutan-an ninyo toy, naa ba kay koneksyon kang Kristo? Pag wala na koneksyon kang Kristo, ilabi na ang iyang ordination. Dili gani na musangko didto sa gitawag og mga apostol. Padung ang Ginoong Kristo, kanang maong tawhana, peke na nga magwawali. Concerning ining giingon niya nga ilang pagwali sa rebulto nga moon na mga Diyos-Diyos daw kuno, di daw kuno na pagpangdaot. Actually, ang pagpangdaot manggod toy, usa ka na ka gitawag og butang nga namahayag ka nga half truth lang imong gisulti or pamutbot lang gyud ang imong gisulti. Half truth, classmate man gihapon na sa gitawag og pamutbot. So ano makaingon man og pamutbot ang imong gisulti? Tinuod nga naay gidili sa balaang kasulatan nga mga Diyos-Diyos, pero never gisulti sa balaang kasulatan nga gidili ang mga rebulto sa gitawag og mga santos. Di ka makabasa na sa balaang kasulatan eh. So kung inyong ipamugos nga ang rebulto sa mga tawag ining mga Katoliko nga nasulod sa ilang balay o ang rebulto nga nasulod sa mga simbahan, Diyos-Diyos na, pagbutang-butang na. Basta ingon ang balaang kasulatan, Leviticus chapter 10 verse 10, ilhon ninyo ang mga butang balaan ug dili balaan, ang mga butang samtos ug dili samtos. Unya magkaila lang ana ang katawhan sa Dios ug kanang katawhan sa Dios mao man ang iglesia, di ba? Acts of the Apostles chapter 20 verse 28, nagipanguluhan og gidumalahan og mga obispo. So, mahibaw-an nato ang pulong sa Ginoo ug ang pulong sa Dios pinaagi niining maong iglesia ug sila mismo ang makasabot or makakita sa butang balaan ug dili balaan. Kini nga atong higala nga pastoy, wala ko kabalo, siguro born agoy man siguro ni. Dili man ni sakop sa iglesia nga tawag ining iya sa Dios. Dili man ni sakop sa katawhan sa Dios. Mo nang di sila kabalo o di siya kabalo mo classify unsay kalainan sa butang santos ug dili santos. Muna di ba pataka lang yawit, lima kang imahe ni Kristo himuon nimo nang tawag ining Dios Dios. Pagbugal-bugal lang ang Ginoong Kristo. Gihimo nimo nga ang girepresentahan ni anang maong rebulto nga si Ginoong Kristo Dios Dios. Dili ba? Yung man sila giposisyon pag Dios Dios na, so igo ang unang katawan sa kaniadto nga mga Israelita kay sila may upil ang kauna nagposisyon og rebulto concerning sa monotheistic religion. Di ba? Sila man ang naguna-una og kining posisyon og rebulto. Dili man ang Katoliko. Oh, tanawa tong arkas kasabutan ilang giposisyon. Ilang iadto ay iadto-adto sa mga balay-balay og sa matag balay nga maadtuan niya ng maong rebulto, tagaan og grasyas Ginoo, tagaan og panalangin sa Ginoo. So nag-Diyos-Diyos pa to sila. Kaya naman sila gibitbit nga rebulto, ilang giposisyon, mag-ampo sila, mag-atubang sila sa rebulto. Diya palang daan, kung sa kuhan pa ba, nagbasa ba yung kaha mo tinuod og Biblia? Kaya kung wala mo nagbasa og Biblia o nagbasa mo Biblia, wa nyo sabtag tarong, mo ni ka-imperno ninyo. Kaya ingon pa ni San Pedro, may mga butang nga malisod sabton sa gisuot San Pablo, nga ginatuis sa mga walay alamang ug sa mga matuotuhon, sama sa ilang gihimo sa ubang bahin sa kasulatan. So, kung ingon mo rebulto, Diyos-Diyos na, wa mo nagbasa og Biblia, or kung nagbasa mo Biblia, nagbuot-buot na mong sabot, nga mo ay magbit-bit ninyo padung didto sa impyerno. So, normal naman nimo paghuot nimo mga tawhan na kay ingon pang balaang kasulatan, Leviticus chapter 10 verse 10 nga ilhon ninyong butang balaan o dili balaan. Mo nang di ni sila makasabot nga ang kining butang nga iya gining mga rebulto nga iya na Ginoong Kristo ang representahan si Ginoong Kristo, di sila makasabot nga balaan ang mga butang kay wa sila kabalo man sa kaila na. Kaya man sila kaila mo na mga paghot. Mo ingon ni Ginoong Kristo, St. Matthew chapter 7 verse 6, ayaw ihatag ang butang balaan ngadto sa mga iro. Kay kanunayon nagpaghot, mga tanawa, sino paghot ni sila? Hangtod karon wa actually gitubag din ang simbahang Katolika eh. Gitubag din ang simbahang Katolika ni adto pang 787 AD. Pero until now wa pagyapon sila mahuman og paghot ana. Di ba? Wag gyapon. So ang pagpangdaot ana mabutang-butang ka nga dili pagtulunan sa Iglesia Katolika niya imong ipugos nga mo pagtulunan sa Iglesia Katolika pagpangdaot na. Unya ang pagpangdaot kauban ra na sa pagbutang-butang. Unya kabalo biyata 1 Korinto kapitulo 6 bersikulo 9 nga ang mga tawo tigbutang-butang di na makasul sa langit. Muna kini mga sulpot hangtod nga magtuo mo nga ang mga rebulto sa mga santos mga Diyos-Diyos na di gyud mo kasul sa langit. Ngano man nagbutang-butang man mo nga maoy prinsipyo ni ining maong gitawag og kabakakan. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming maraming salamat po sa mga kapatid po mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa atin pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa atin pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming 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 salamat po in advance.